What's up mga kajagwar karon? Nag-andam ni misong baon kay tungod ano na po yung kalihukan. Bitaw mga ligo di mi kining dagat. Gani mong baon dinalian ni mong baon dato mo kung wala mo kaagiani. Okay nakaandam naman ang tanan. O mo na kung karga karon hastang puno over capacity karon pabiyahe nami. Padulong na gid mi sa bye-bye. Oops, mo break dito kasi makaligis ta kaning kanding ba makabayad tag walay oras. Lami ang takalilitas kitambok ba pero dili lang ato og magpadayon mi sa pagbiyahe. Ug karon doon na lang mi sa bye-bye. Ug abot na gyud mi sa dagat. Ug mo na diri ang dagat sa among lugar. Lami na kay ilangoy-langoy para magamit mo kung iniro na langoy ba kay dugay na pud wala nagamit ba. Ug karon naghaling na ako misis kay wala pa man pud mi pamahaw para masugba na pud ni ang among sudan nga hotdog. Hiwa-hiwao ng hotdog kay para pagsugba dali ra pud maluto. Ug mo na ang sitwasyon karon sa jumbo hotdog. Ug hapit na gyud naluto ug abrihan na mo among baon. Humot kaayo kay simpre dahon sa saging ang among gibaonan. Binukin style ba pero humot kay lami kaayo. Ug mo na ni mangaon na may mamahaw na mi karon. Giparisan o kining ginisang ginamos hastang lami agyud. Ug karon mo na ni naluto na ang kining jumbo hotdog. Kay naluto naman ang jumbo hotdog. Ready to eat na. Mag-boodles fight nami. Atak na tani lami na kay kaon. Lingaw kayo mi. Ay human naman yung pamahaw automatic. Maligo na yung tani kay lami na kiiligo o ba kay para magamit ko iniro na lang kay dugay na pud wala nagamit ba. Ang charap-charap sakto. Nagapalit gid mi og kining panga sudanon para paniud to namo. Kay katulgon man ko, automatic matulog sa day ko dahil unlanan dig palowa. Kay hapit naman ting paniod to, matik, amo ni marinit, ang among napayta pa nga para sudanon para paniod to. Karon budburan daw kini magic sara para sakto gyud sa timpla para lami kaayo. Okay nakahaling naman, matik, magsugba dayon ta ba sakto kay murag gutom-gutom na pud ta ba. Lami na kay ikaon. At aran din og mga lamas kay para maoy sawsawan sa panga o naluto na gyud ang panga maniud to nami. Karon another attack na po dito ani. Mubirada na po na kilami kay panga o lati lami Kit-kita na to bi alami gyud sa panga uy. Klabi kalami. Ganada gyud among kaon mabasta daghan tapos budus pet pag gyud lingaw kayo mi. Mani karon na sitwasyon mo agi-ag bagyo ba syempre lamig ug kayo. Panga giparisan og ginisang ginamos tapos gipalopan og tinapa hastang lami Kay human naman ang paniud automatic maligo na pud emi sakto kay walay init ulan-ulan lami kay mong pagpangaligo nindot kaayo gibless gud mi ni Lord thank you Lord. Kaya po naman manguli na demi hastang lingawag gyud namo.